kiranok sa baybayon, adlaw ug gabi walay kahadlok. Bitbit ang paglaom sa mata, panimalay mga laingin man andam sa serbisyo kanunay. Saludo kita sa mga lineman sa Sebeco 2, mga bayani sa norte, sa Sugbo, Tinudog, Ligon, Bisalulan, Uno, Sukusog na hangin, alang sa kahayag walay hunong ang paning kamot ninyo. Sebeco 2, padayon sa pagserbisyo, mga liman among garbo ug inspirasyon. Musaka sa poste, walay kahadlok para ang suga sa balay magdanag. Pag-usap sa Pugodaan, Bantayan, San Remigio, Delin hangtod sa Compostela, kamo ang kusog nga naghiusa sa matag pamilya. Sa inyong dedikasyon ug gugma sa trabaho, nagdanagang ang maon sa katawhan. Daghang salamat mga lineman na maisugon, kamo ang tinud mga nga bayani sa komunidad. Mabuhay ang mga nga lineman sa Sebeco 2, kusgan matinud anon ug masaligan. Sa norte, sa Cebu, inyong ngalan among awiton. Mga bayani sa kahayag, amo kang pasidunggan. Sebeco 2. Okay, dog?